ka, boss. Wa ka kakita. Wa ka kita, pero dagma ka. Boss ko nga isog pero tanga. Kung sa'y tanaw-tanaw nyo diya, tabangi ko di magtinanga. Kita mo na? Ta. Tawag ka po ng tawhan ha? Asa na, boss? Kinsa padalayan yung nakitan diya? Siyara. Kinsa siya? Siyara. Siyara way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sana all. Sige, biga, di Japon. Tawagar ko na? La, asa ka? Ha? Sa iya ha? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Hoy, tawag ka dito. Itong tanga na mo na boss. Usa ray tuyo nimo sa kuha, boss? Boss, pila adlaw nimo diha? Isa ra magid ang adlaw, boss. Tarungan imong istorya diha ayo pag pinsuko. Naunsa day ka, boss? Nanangutana ra man ko nimo. Ang masuko man ka. Kuya taha pa ko tinyo na. Mantay lang mo, isa mo, ito papa. Kuya isog diri mahadlo ko. Kabalo man, may boss nga isog ka. Aw, maumandi ay. Tara, manlakaw na ta. Tara. Wala na iring. Labos, nairing. Kung si tanaw sa kong naong iring. Tuwad bitaw boss. Sabi tayo iring. Tuara. Kung si patuwaron. 1 hour later. Temsa. Ano nagan man ta? Di ba una-una, magut ka, boss? Maunanaga na lang mi. Dali rugod mo. Temsa, asa na gutong iring? Hala, boss, tuara. Boss? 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 Uy boss, Asa man ka? hindi ka mga boss. Di ba isog ka? Di ba? Oh, tinuod niya isog ko, pero wata nagsabot niya daganay. Kung sa'y tanaw-tanaw niyo dyan, tabangi ko. Okay na mo gusto yan. Pan ba? Pan Di ba nagulat Kasi ka? tanaw-tanaw. Tudlo ba? Ayaw. Tudlo. Kasi tanaw-tanaw ni mo dira. Tabangi ko. Sige, sige. Tawag po ko ng tawagan ng anak. Isog ba? Isog. Isog ba? Kanang Tawag ko na. Nagain. Tawagan po ng tawagan ng anak. Oh, sorry. Tawagan ragod na. Uy, isa. Tawagan ragod na. Dili. Tarungan na yung istorya dyan ay ayaw pag... Tudlo boss. Sabi Kung sa'y tayo iring. patuwaron. Oh, tinuod. Oh, tinuod. Nga isog ko. Oh, tinuod. Oh, tinuod. Ay, yata isa dyan. Oh, isog. Ay, isa dyan. Libur Virus.